ang mga Ulo sa baboy, mga gana. details. Correct. Sige na. Para to siya. Salamat kayo, guys. Ayan, kay last na pinali na ni Joe. Thank you so much, Joe. Romantic ko. Actually, last na ginigil. Brad, salamat, Brad. Salamat, Joe. Sa Thank imong you, Brad. pinakatuig sa Dear MOR, Joe. Salamat kami. Kami mag-ini Kuya Boy ang magpabilin sa MOR. Ayan. Salamat kayo sa Thank you, Brad. inyong duha. Kasi message niyo mo, Kuya Boy, Message, kay Brad. Joe, Kuya Boy. Ay, padayon lang, Brad. Padayon lang, Brad. Kung sa may mga tinguha ni mo sa imong kinabuhi, timing na imong sakto na imong giingon, timing lugar nga, dili man siya ingon nga kuan, Timing na timing na lang gyud, ba oo. kay pagkaroon COVID, tapos kinahanglan ni Arya Arya. Panahon. ang imong guidance panahon para sa kuan ni si man. So murag na timing pod, Brad, nga at least matutukan nimo siya. Although daghan pa man kay opportunity nga moabot sa ato, di lang kita mo Daga pa, oo. sakit siya pero dapat ma-move on lang yung ka. Ayaw na pabilid sa usa ka butang nga wala na, dili na pwede mahitabo, impossible na mahitabo. So dapat move on na lang ta. So okay gyapon na. Actually, na ay mga kuan, na ay mga giabot sa atong opportunity karon pero grabe nga kuan. Ato pang Yes. una-una og maayo kay inanili nga panahon marag Correct. dapat pa na ko'y buhaton di ay lain di ay. Aside sa ko ang Una-una, career. maayo. So maybe dili na gyud matama ng atong career. Karong adlaw, mark your calendars. My God. August 15 mga Si gan. Joe. Ako message. Ipa-able sa ko. I-able sa ko, Joe. Able sa ko. Able Si sa ko. Ibon. I-able sa ko. Ipa-able sa ko, sir. able, Brad, able. Para makita nila kung share. Sapatos lagi na. Okay, wala pag kong ikuan. Di Ay, ba, sorry, oh. sorry. Sa ako, manggod. I-able ko. Ako ang i-able. Hindi joke, ka lang. Ana. Lagi na yung background, no? Parang salamat kayo, Joe, sa pila ka mga hostings nato together. Yeah. sa mga pag-bonding nato nga mga MOR DJs, sama ni Amy, sa ato ang Summer Pamor. Or sabihin pa more. Ayan. Dito sa Apple Tree. O syempre, supportado gid ka namo, Joe, no? Sa ato ang sa imong Bisaya, pasakay, sa oy. Bisaya, Ay, o t-shirt nimo. Bisdak karon, bisdak. Oo. Happy kayo, mi, kay CEO yun ka sa imong brand. Correct. Tama yun. O Sige, syempre, nakabalo. daghang salamat po sa mga panahon nga kita Saan na gatandem siya? ani. Kung asa, Ororama. actually, Ay, siya for a cause. Ano no? For a cause. Malinoy di ba yan ni Marik? Kailak mo sa Kaya tao. mga tayo niya. Kau ba na to, panagis sa pod si Kuya Boy, syempre, ana. Na. Kani siya, kani nga time Joe nga dugay kita sa Christmas party, nag-host na nga pwede nanghana sa atong mga bisita na abtan tanig alas 11, pwede alas 12 sa gabi. Tungod sa rapol, kanang rapol. Sa rapol na to, ana Joe. O syempre happy kayo mi Joe nga, syempre nahimo po ming ninong-ninang sa imong anak nga si Arya. Yan. Kagid na mo pare nga ang mga panahon, no? Asa pa mangita pa tayo yung photos diri. O syempre kini ko Joe, hindi nato malimtan katong narakit ta sa Release ko na sa ano, sa Manolo. Sa Manolo, alay. O mo na siya nga time nga nag-host mi ni Joe, mga niwang pa kaayo ni, di kita na nato malimtan. O syempre, kanina gyud ang recent gyud nato nga photo kung asa nag-meeting kitang tanan mga MOR DJs. Daghang salamat sa pila ka tuig nga naguban kitang tanan. Thank you, Joe Romantic ko. Bullshit mo. Ay, na to, Joe. Thank you, Joe. Nilak si Joe. Tayo kaya, makita natin na ni Joe. Nilak si Joe. Nilak si Joe sa late side. Go, Brad! Last day na ni Joe, guys. Basta naghatag si Ruben ng 1,000 stars, kinihilak si Joe. Oy, salamat, Ruben. Okay. Ingan pa ni ni Ruben. Salamat sa tanan. Ingan pa ni Riza, affected by yapod ni. Medyo emotional si Joe kang kay siya. Iya magong last day. So, basing mo ato nga day si Joe sa among last day pod.
Gila, Oh, pwede mo guess. Guess. Oh. Anytime. Phone. Salamat. Wish it! Wala pa rin. Diyon na pa rin, Diyon na pa, Diyon na pa, Diyon na pa. Karoon mo ko kuan. Oh, Na-feeling sugat. mo? Karoon mo ko na-affected. Walang pa naman na-feel. Napag yun, boy. Napag mga Ayo, gani. Ay, muni sa kwan. Nara, Muni dito sa initaw. Ganaan ko dyan kay gwapo ko. Gamay kay Kudera. Ala, gumarin ni na time na alas 5 na ako nakaulit tapos nag-randing ko pagka Tama. 5:30. Tama. Tumbilar. Kapamilyaran. Ganaan to, tandem mix, no? Nagaan kay may hosting ni Joe. As in, guys, nagaan kay may hosting ni Joe. Nagpartner pa ta na. Kami ni Joe nagtandem. O gana sa studio car. Diba? Tapos kani sa Ororama, give me permi ni Joe pod. Mga suki pod mi dito ni Joe sa Ororama. Thank you so much. Muralag ganing nagkuan ba na maligya og tambal. Kaya mo nga time, katong nagbanding ang mga MOR DJs. Last na actually ni Lala Morena, guys. Sa kwanta ni Kitkay. Sa Ay no, 99 99 runs. runs. Ngaunta. Tapos kani mga fun run namo ni Joe sa Higalaay Kana. Festival. Oy, dapat unta karon, di ba? Always si Joe sa mga run. Busy na ta. Unta. Kasi na unta Kita unta karon unta kita. Pero wala. Ay, amo na ipakita ni Joe kaya ako ganun ko diri kay sexy ko diri guys. Yeah. Ipakita ko ni na mga tandem naman ni Joe sa mga Chris barangay Aquino, guwapo. Boy Abunda. Pwede mo nasi. Yeah. Nasi Kuya Boy ani ha, medyo naalang siya ito sa Pika stage. Nako sa production na ni. Production ko ani. Event na to latest. Nara napagyud katong last year nga event last year katong kuan na to. Last year. Yes, last year. Anniversary. July ni siya, July. Tapos supportado po ko carrot sa ni Maricar. Mabalik ng carrots ni Maricar. Mabalik na to ng carrot na ako guys. Actually, pure carrot. Patayin ninyo ang carrots ng Maricar. Pure carrot ni siya, no additives, no sweetener. Ayan. Napag yun di ba? Sige ni tandem ni Joe. Pasensya kay mga galang, gipaak yun ang akong karsonis, ana. Barangay gwapo ni siya. Barangay gwapo. Feeling na ako, Joe, gina-partner yun tani kay at least gamay ba kay Kuno. Tapos medyo gamay na itong diferensya sa height kay kung si Poppy manggod akong kapartner guys, naaragid ko sa hawak ni Poppy. So, Mauman. Bigyan na mo, Korean daw na na. Parasat. Save your stage, no? Kani, kumplito tani. Naala may clue sa inyo ha. Kabalo mo, kabantayan ng mga DJs. Basta gani mag-group photo me, na ay usang wala. So, kani siya nag-group photo me ani. After this, nilakaw si Lady George. Si Lady George. Kato pong ganina, nag-photo po ni, gilakaw din si Lala Morena. Gihawa na siya pagka-DJ. Sas na. Remember mo, katong nag-summer pa more pa ta. Yeah. Diba? Yak, Diyos! Kay Chaka na yun. Ano na may pananasa kay... Tanaw ka ni Juan ba? Gilamian ko kay Chaka, or naglagot ko kay Chaka. Joke! Lagi na kayo pag nanasa kay Chaka, Joe. Lain ka, Joe. Then katong kami, by the way, nag-trio, nagtuod yun niya sa una. Tak-tak bali-bali. Tulo ni Joe, Tak-tak bali-bali. Tak-tak bali-bali. Muna, kami to Pila sa pa ko una. ka-days. Kuha na bumba. Ay, 1 minute. Brad, 1 minute na lang imupan, Brad. Di mong Zoom. Sige na, muna to. Sige Alright, na, Joe. salamat sa inyong tanan, guys. Sa inyong pagubad-uban for 7 years. Salamat sa inyong tanan, guys. Sa inyong pagubad-uban for 7 years. Yan, sa ako din sa MOR. And I hope na nag-enjoy mo ang uluhan, ang awala na. Gibiyaan ko sa mga na. Kita, salamat sa inyo, guys. Amping mo always. Follow niyo po ninyo sa akong mga social media account. Sa Joe Cordy Vlogs, ako YouTube channel, and Instagram, Joe Romantico, and TikTok, and unsa pa tanan mga social media na ako, i-follow ko ninyo, guys, ha?
Amping mo always. And wala na siguro si Sweet Maricar o si Brother Boy Negro. Yan, sa ngalan ni Brother... nalalay, balik si Sweet Maricar. Hello? Migs? Mag-last pa ka. Sige, nag-iwan last po ko let's go. sa ilang tanan, salamat kayo sa mga viewers na to sa live recently. Dagan kayong salamat sa inyo. Mig, salamat kayo. And si Brother Boy Negro, tanang mga kauban ako sa MOR, hug din sa ABS-CBN. Sila ni Brother Bernie, dagang salamat Brother Bernie, Maria, kay Lito, kay David Ba, Master Poppy, Rico Suabe, kay Sweet Maricar, Boy Negro, DJ Mac, yan, o amo station manager din si Ma'am May Kainhog, atong former station manager si Ma'am Donna Ocampo, nga gahatag yapon sa una og break sa atua, and sa tanang mga admin din dagan kayong salamat. Yan, sa ABS-CBN, salamat kayo sa experience na gi-share nila sa atua. Kay at least naka-experience pa ko nga madto og Manila kay magkuha og award. Ay, mga 5 For 5 years. years. Oo, Ayan. Pero at least 7 years ko din no regret. Grabe, akong kuanyod. Sa ako nag-iingon before ko nakasulod din makasulod lang ko anang station by sa ABS-CBN, kanang MOR. Last na gyud siguro na ako nga station. Nabaan gyud mga higala, last na gyud ay nako day. Lagi di ay. Mao na gyud ay nila last. Ito, salamat kayo sa pag-uban-uban for my last day na ko din sa MOR, guys. Amping mo always. Salamat, Ming. Amping mo always. Jabo, Sige, invite sa mga social media. Nag-100 na ba? Alright, wala pa gyapon naglibog ko ni TikTok. Anyway, naano pa siya bago karon nga mga updates. Sige lang guys, follow gyapon ni sa akong mga social media accounts. Pakita niyo sa TikTok DJ Sweet Maricar, sa ato apong YouTube channel, pakita niyo Team Bangas guys, Bangas. Pakita niyo ang DJ Sweet Maricar pati sa tang FB pages, Instagram o Twitter. Daghang salamat. Pati kay Kuya Boy dayton. Alas 5 karon guys, tanawan niyo si Kuya Boy sa iyahang live streaming pod. Bisdak para DJ. sa iyahang live remix. Alright. Bisag DJ. Salamat, Mig. Something always. Thank you, Miss. Bye! God bless you. Bye! Ingat mo mga Anton! kamorkada. Ningawin ko sa inyo.